Yes, welcome back kita sa ato ang pagsugod nato sa ato ang The Sermon Edition 2026 kita karon no. Kaya niya na kita sa 20 weeks before Christmas or sa before New Year nato no. Sa 2027 so magasugod na ang ato ang The Sermon. So welcome kita sa ato ang The Sermon no. So kay siya introduction pero textology gihapon kita ato dahil ni basahon ang iyang critics diri sa ato ang pamalandungan gititulan o our attitude toward the Bible. Critics diri sa Isaiah 66 verse 5, pataling hogi ang pulong ni Jehova, kamo nga nanagpangurog sa iyang pulong, ang inyong kaigsuunan nga nagadumot kaninyo, dumot kaninyo no? Nga nagasalikway kaninyo tungod sa akong ngalan, nag-ingon, ipapahimaya sa Jehova aron makita namo ang inyong kalipay. Ayaw apan sila mao ang pakaulawan. Sumo ka na ang kritik sa ato mahimayon karon no sa ato ang pamalandungan our attitude toward the Bible. So tulog gihapon ka mga kategori ni ato ang pagatun-an ug ato na pagasugdan makampok kita sa atong pagsugod. Amahan nga langit nun ini magasugod kami sa first nga episode sa The Sermon 2026. Ikaw among kipasalamatan di nakahimo kami sa pagsumpay sa nangagi nga nasugdan og makapadayon kami niini sa edition sa 2026. Pamalandungan our attitude toward the Bible. Ug among kini pagkatunan amahan aron ikaw among mahimaya kay ikaw ang kamhanan nga amo ang Dios amahan ato as langit. Pagabalaanon ang imong ngalan, panahiyang mong gingharian, pagabuhaton ng kabuton din hisiyuta maingon sa langit. Hatagi mi sa kalanon sa matag adlaw, pasilua kam sumutang sa kami kasayloman sa lakutang kanamo. Ayaw kumitugyan sa panulay, luwas sa kami kay imo gayud ang gingharian ug ang kahumay hangtod sa katuran. Amen. Ubay na largo kita no kung mabasa ninyo ang ato ang naka-display. Our attitude toward the Bible. The Bible is God's book and we profess to be God's children. So Bible atong pagasugdan ini first na itong edition sa ato ang 2026 no kay mamagid na siya. Ang una, we should revere the Bible, tremble at His word. Katong gibasa nato sa Bisaya no. Sa Isaiah 66:5, pataling hogi ang pulong ni Jehova, kamo nga nagpangurog o matong tremble no sa iyang pulong, ang iyang kaigsuunan nga nagdumot kaninyo nga nagasalikway kaninyo tungod sa kungalan, nag-ingon ipagpahimaya sa Jehova aron makita namo ang inyong kalipay. Aron sila mao ang pakaulawan. Love it with holy awe. So naging ko no ang paghigugma no ug kang pagtahod. So mabasa diri as Psalms no 33:8 ug 9.
hadlo ka kang Jehova ang tibok nga yuta. Patinduga nga may kataha kaniya ang tanang mga pumuluyo sa kalibutan. Kaya siya misulti og kini mahimo. Siya misugo og kini milaungtad. The Bible is the work of the Holy Spirit. O makunik sa itong lesson, no? Work of the Holy Spirit. Sa Isaiah 34:16 o sa Romans 1:2. Nga kaniadto iyang gisaad pinaagi sa iyang mga propeta diha sa balaang kasulatan. Let me direct your attention to the fourfold approach to the Bible. To open the ear is inclined to hear the wrong thing. And just listen to Lucifer, Adam listen to Eve, and Eve to the serpent. So kanto ng senaryo diha, no? Nakasala sila ng siba. Mabasa sa Genesis 1 padulong sa 6. Karon ang bitin malangon labi pa kaysa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Diyos. Og nag-ingon siya, babae, di ay nag-ingon ang Diyos. Di ka mo ba kaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman? O ang babae mitubag sa bitin, makaon kami. Sabo nga sa mga kahoy sa tanaman, apan sa mga kahoy nga naa sa taliwala sa tanaman, mingon ang Diyos, dili kamo magkaon ni ana. Bisan maghikap niya na arong kamo dili mamatay. O ang bitin mingon sa babae, dili gayud kamo mamatay kay hingbaluan sa Diyos nga sa adlaw nga kamo mukaon ang ini mga buka ang inyong mamata o mahimo kamo nga sama sa Diyos nga nagahibalo sa maayog dautan o sa nakita sa babae nga ang kahoy maayo nga kanon o kining makalipay sa mga mata o nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong maganmanon sa tao. May kuha siya sa bunga ni iniog ni kaon o gihatagan usab niya ang iyang bana. Kauban niya og may kaon siya. Sumotong the pull of the man, no? Nila ni Adan og iba. The Jews listen to the rabbis. Today my people listen to the false preaching. Sa 2 Timothy 4:16, sa atubangan sa Diyos o ni Kristo Jesus, nga mawang magahukom sa mga buhi o mga patay, o pinagi sa iyang pagpadayag o sa iyang gingharian. Kung magatogon kanimo niini, iwali ang pulong may kahigayunan ka wala. O ato ang team, no? Magmadasigon kanini himoa ang pagpamadlong, ang pagsaway, ang pagpanambag diha sa tumang pagkamapailupon o sa panudlo kay nga singabot ang panahon nga ang mga tao magadumili sa pagpaminaw sa matarong nga pagtulunan. Hinua aron sa pagtagbaw sa ilang kagkalingong mga pagibok. Sila magapaalirong og mga magtutudlo og magahapuhap
kanila sa ilang na nagkatol nga mga dalunggan. Ay ilang mga dalunggan ilang ilingiw gikan sa kamatuoran o ipaabong ngadto sa tinumtumo nga mga sugilanon. Apan sa imong bahin bato ni kanunay ang pagkamalinaw sa unahuna. Anto sa ang kasakitan, buhata ang imong katungdanan. Ingon nga ebanghelista, namana ang imong puluhaton. Ingon nga menestro, ikatungdanan ebanghelista. Puluhaton menestro gid kuno no. Kay ako karon igaula na ingon nga hala. Sa panahon sa akong pagikan nahiabot na. It means that we are not to be late. There is no proof of hearing or times the air need to be operated upon by the word of God. No, dito sa Acts 7. Sa Hebreo 4:12, kaya ang pulong sa Diyos buhi nga nagalihok nagamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulang. Ang ulolot ngadto sa kitagbuan sa kalagok sa espiritu sa mga lutahan o sa mga kauyukan o mutugkad sa mga nahuna sa katuyuan sa kasing-kasing. To search o diri sa pagsiksik no sa liksik sa Spirit of God searches so much. Mabasa diri sa Daniel 12:4, apan ikaw Daniel himo ang tinago ang mga pulong takpi ang pasahon bisan hangtod sa panahon sa katapusan daghan ang budalagan ngadto nganhi og ang kahibalo mo uswag. Sa 1 Corinthians 2:10, kini kag padayag sa Dios kanato pinaagi sa espiritu. Kay ang espiritu magatungkad man sa tanang mga butang, lakip sa mga kinahilad man sa Dios. Personal and powerful reading of the Word of God is very rewarding. Rewarding kung basa diri sa John 5:39. Kamu nagasusis kasulatan. Kaya nagkaroon man kamo nga pinaginiini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Nga ni kini mao ang nagapanghimatod mahitungod kanako. Aban dili kamo mo ari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Nang nabasahan sa Ginoo no. Nagkaroon na nga na kinabuhing dayon pero di yun. Hello? Grabe ginag tao. Mao nang sa ato ang uplift nga daghan kay magagpas sa uplift pero swerte-swerte ra gyud po no. Kay bisa paglaay advantages kinawig dayon gani ni diri. Dili pilio no. Mao nga ang kwarta sa ato ang uplift di pod mahatag sa tanan nga Pilipino no. So naa diri sa ato ang mabasa po dito sa Isaiah no 24:16. Worthy object for searching eternal life.
Ang una, ang eternal life no sa working at searching katong John 5:39. O niya ang immorality, no, immortality ang walay kamatayon katong eternal life gihapon. Romans 7 kanila nga uban sa paidong diya sa maayong pagbuhat mapangita sa himaya sa kadungganan o sa pagkadili mamatay kanila nga nagahatag siyang kinabuhi nga dayon. Sunod no ang kingdom of God sa Matthew 6:33. Apon mao iunahan ninyo pagpangita ang kingharian. Pagkumatarong gikan sa Diyos. O niya kining tanang mabuta nga ikadugang ra kaninyo. Need to be guided right. Sa Matthew 22 no. In other timely beneficial suggestion. Uy, na may the word dito sa Jeremiah sa Matthew no 4:4. It would be pointless to ask why we are to eat. We eat to live. We eat for strength. Okay na ba no? Kalan unang pulong sa Diyos. Mao nga magkaunta para mabuhi, magkaunta para na kabaskog, no? Ecclesiastes 10:17 bulahan ikaw. Uyuta ko ng imong hari maoy anak nga lalaki sa mga taong halangton. O ang imong prinsipe makakaon sa angayang panahon alang sa pagpabaskog o dili sa paghubog. For some, hunger will come but too late. Samos 8:11 ani akaron ang adlaw moabot nga nakaingon. Ang ilang Jehova sa diha nga diha sa yuta. Igapadala ko ang kagutmanan dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig. No kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong ni Jehova nagi kuno na no. Mga kalanon gid ang iyang pulong kay nagi kuno po'y panahon nga magutman ta no sa kagutmanan dili sa tinapay no pati pud sa kauhaw kun dili kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong ni Jehova. Basin sa mga positive na no kanang kuan ba kanang na transform na ka, na convert na ka kanang magutman na ka nga dili ka makatugon sa iyang pulong no dili kay moabot yun ang murag kanang panahon sa kagutmanan sa kalibutan no sa foods no sa tao di ay nga ma-change na siya no nga magutman na siya sa pulong sa Dios no manaw say nga mauna gihapon ang pulong sa Dios kaysa kanang foods gyud no kay naa gid na siya nga panahon mas mabusog ka ning ining pulong sa Dios di ba paulahi lang na kadali ang ato ang foods di ba to live by the Bible is still another pack of consideration. Apply thyself wholly to the scripture and apply the scripture wholly to thyself. Sa James 1:22, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo nini. Nga sa ingon kinalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. There are many mouth Oasia sa Ezekiel 33, Isaiah no 29:13 seed Brahman
to a Christian missionary. If you were as good as your book, you would conquer India for Christ in 5 years. The more you know of God's word, the more you can know God's word. And the more you are living by God's word, the better you can understand God's word. Aiming to do never save, but doing does. Dili, aiming, ang pagbuhat yun ko ng may sakto. Sa James gihapon no 1:23, kay kun adunay tawo nga igo rang maminaw sa pulong, o dili mo to manini siya mahisama sa usa ka tawo nga nagasud-ong diha sa salamin. Sayang naw nga dala pa ang iyang pagkatao. Napod sa Romans 2:13, kay dili ang mga nagapatalinghog sa kasuguan mo'y matarong sa tubangan sa Diyos, kundi ang nagatuman sa kasuguan mao ang pagkamatarungon. How wonderful and how blessed is the Bible. Ini wonderful, no? Think of what is done in the lives of person that read, believe, and live. What would your life be today had it not been for improvements of the Bible? Your life and mine and the lives of all men would be full of darkness. O sa Isaiah 61:5, no? Sa Peter, 2 Peter 1:16-20, kaya ang among pagpahibalukan ninyo sa gahom o pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, kami wala mag subay mga sugilanon nga maayong pagkamaumao. Kami saksi nga nakakita sa iyang pagkahalangdon kay sa iyang pagkadawat sa pasidungog sa himaya gikan sa Dios nga Amahan sa diha nga gihatod kaniya sa halangdong himaya. Ang tingog nga nag-ingon kini mao nga akong binalanggang anak, nga kanaya may kalipay ako, kami gayud mao ang nagpakabati sa maong tingog gikan sa langit. Kay kami uban man kaniya didto sa bukid nga balaan. Ngay pagayo di ay nga mahimatud-an ang pulong surgasiya nga among kinabatunan. Maayo nga inyong himuon ang pagtagad nini, maingon sa inyong pagtagad sa usa ka suka nga nagasigas sa dapit nga mangitngit hangtod nga bumagbanag ang panahon ug mosubang ang bituong kabugason. Diha sa inyong kasing-kasing kinahanglan inyong mahibaluan kini o na sa tanan nga walay propesiya nga diha sa kasulatan nga kahimuan sa kinakaugalingong pagpanabot. O mo nagpasabot no gani ko example ko no suga no ngantod sa pagpanagpanag no. Ipasabot diha nga walay kahimuan ko sa kaugalingon no. 8 and 8 alone can transform lives. Nasa Hebrew 4:12, no? 8 and 8 alone can lift the curtain from furniture and permit us to look beyond today. Let us liberate and approach it with awe and holy dedication. Let us use it as guide to God and the kingdom of heaven. O manang paglas diha, no? Nga gamiton ang pulong, no? Ma-guide nato, no? To God sa pagsubay sa iyang mga tulumanon
o sa kingharian pagid sa langit, no? So kana na ang atong napakalinghugan sa ato ang The Sermon 2026 sa atong first nga edition, no? So magapo kita sa atong pagtapos sa ato ang natun-an, our attitude towards the Bible, nga ang Ginoo magka-guide, no, pinagi sa iyang pulong. Mapo kita amahan nga lagi to ikaw gipasalamatan natun-an namo ang una nga episode sa our attitude towards the Bible sa The Sermon 2026, meaning una nga entry amahan. Hinaot nga ikaw magabusog ka namo amahan sa imuhang pulong, babatnan ang kabaskog kalig-onan kanamo amahan. Aron ikaw gayud amo ang maday, kay ikaw among amahan nga Diyos, amahan to as langit, pagabalaanon imong ngalan, panihay imong gingharian, pagabuhaton imong kabuton din hisyuta maingon sa langit, hatagi miskalanon sa matag adlaw, o pasiloa kami sa utang sa may nakasayloman sa nakautang kanamo. Ayaw kami tugyan sa mapanulay amahan, hinuno alwasa kami kay imo gayud ang gingharian o kagkaon ni maya hangtod sa kanturan. Amen. Bago na itong dedication, hallelujah to our Messiah, Lord Jesus Christ, Jehovah, the God of gods and Lords of lords and the Kings of kings. To God all be the glory and good praise us all. Dagang salamat usab sa inyong pagpahinga po sa inyo naman ng pagmalandog sa iyang pulong ko tagal ng gabi, maokin mi ang inyong semana ra kini, no? Ato ang The Sermon 2026. Atong marathon lesson ang matag adlaw ug gabi, no? Pero sa playing nato pwede man diha sa adlaw ug gabi. The Sermon 2026, so hantod na usab, no? Susunod nga daghan pang mga episode na ining 2026 sa pagtapos nato hantod sa atong 2027. So hantod na usab, sunod kayo ng Diyos, magapanlangin kanyo, may dasalan, dalaygon ang Diyos.